patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Tulog ka senior citizen patay human matrap sa sunog ng miulbo sa usa ka balay sa Bangkal, Davao City. Anyang detalye. Daling girespondihan sa kabomberohan ang sunog ng miulbo sa Phase 1 Central Park Subdivision sa Bangkal, Davao City kagahapon sa hapon. Human gideklarang fire out didto na nakita nga dunay tulo ka tawo nga natrap sulod sa usa ka balay. Giayo man ang multicab, karburador ang daot, tapos naig-welding sa ilalom, ditakop sa kalayo. Pag-ulbo niya, kalit lang magbuto. Nagsimula yung apoy doon sa isang sasakyan na ginagawa ng isang mekaniko. Ang mga biktima mo ang mag-asawang Claudio, 81 anyos, o Gloria, 83 anyos, o ang mekaniko nilang si Angelo Oquilda, 60 anyos. Nakagawas ng ta si Lola Gloria o ang mekaniko. Apan gibalikan nilang dunay balatian nga si Tatay Claudio, hinungdan nga silang tulo na trap og na suffocate. Nga posible nga naay ground or nag-spark dito sa kaning minivan niya gina-repair. Wiring sa sakyanan nga ginaayo ni Oquilda ang gitudlong tinubdan sa sunog. Up sila sa sulod sa panimalay o ang tendency sa tao pag once nga naisunog, ang pinakauna-una ginatong ang kalaban kaning aso o kaning init. Mo na siya nga during sa ato ang ocular inspection ato ang na-recover no ang ilahang patayng lawas didto na sa CR. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Tulo ka tawo patay sa managlahing panghitabo sa Butuan City. Ani report ni Argil Relator. Patay na dihang nadala sa ospital kining biktima sa pagpanunggab nga nailhang si Joniver Libria, 31 anyos, taga Barangay Doongan, Butuan City. Nadakpan usab ang suspect nga si Cesar Atalo, 29 anyos, silingan ra sa biktima. Nagsamok-samok kuno ang suspect sa grupo sa biktima nga gainom sa lugar. Dihang gitambagan kini nga muuli na lang aron malikayan ang gubot. Nikuha hinuon og kutsilyo o gidunggab ang biktima sa tiyan. Kasong homicide ang atubangon sa dinakpan. Samtang patay sab ang binatilyo nga si Richard Josh Aleman, 16 anyos, nga taga Barangay JP Rizal, human malunod sa beach resort sa syudad. Sa investigasyon sa kapulisan, napalgan lang kuno ang biktima nga naglutaw-lutaw sa dagat. Dihang giduol kini sa rescuers, wala na maginhawa ang biktima. Gisulayan pa og dala sa Agusan Provincial Hospital ang biktima, apan dead on arrival na kini. Usa ka gituhang NPA nga nailang si alias Ailon, patay human sa engkwentro sa rebelde, batok kasundaluhan sa 23rd Infantry Battalion sa Purok 26 Lawaan, Barangay Tungaw.
naabdan sa tropa sa militar ang unom ka mga NPA nga sakop sa leader nga si Junjun Makaundag alias Kit Kit, kani squad leader sa Sentro de Gravidad Caucao. Na-recover sa kasundaluhan ang klase-klaseng pusil, bala, cellphone ug ubang mga gamit. Gidala sa barangay hall ang patayng lawas aron mapahiluna sa mga tagtungod niini. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka nurse nga membro sa LGBTQ community ang napalgang patay sa Valencia City, Bukidnon. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real sulod sa usa ka lodging house na hitabo ang krimen kung asa mi-check-in ang biktima uban ang duha ka wala mailhing lalaki. Patay na diyang napalgan sa duty front desk sa usa ka lodging house si Soriano Pagunsan Moreno, 35 anyos ug usa ka medical nurse sa Bukidnon Provincial Hospital. Human kini mi-check-in sa mong lodging house. Sigon sa kapulisan nga nag-inusarang nag-check-in ang biktima Enero 3 bandang alas 7 sa gabi. Apan iyahang giignan ang cashier nga aduna say kauban nga moapas. Di madugay, aduna matudpay duha ka lalaki nga misaka sa kwarto sa biktima. Pagkataod-taod, nigawas na kuno ang duha ka lalaki sa inn ug hantod Enero 4 alas 8 sa buntag, natingala ang cashier sanglit wala na may gawas pa ang biktima. Didto na sila nagduda og sa pag-abli sa kwarto, nakaplagan nga walay sanina ug naligo na siyang kaugalingong dugo ang biktima. Wala na po diyang cellphone, wala na po diyang iyang motor. Ang dibilin lang makita na to katong isa ka sa digna niya nga naka-yellow. Dayon, kato yung fancy gold nga earrings o yung chain nga necklace nga made of silver with crucifix. Nakahiagom og nagkadayang sama dinunggaban ang biktima sa iyang lawas rason sa iyang kamatayon. Wala na sab nakita sa crime scene ang pitaka og mga ID sa biktima. Tulo ka mga anggulo ang ginalantaw karon sa otoridad nga motibo sa krimen. Kini ang selos, posibleng panagbangi sa kwarta ug pagpangawat. Padayon sab ang ilang pagsubay sa duha ka mga lalaki nga ginakonsidera ng suspect sa krimen. Nami personal interest pero di pa na to masipya sa kahanginan kay wala pa gid siya klaro sir no. Allegations lang mo ni ang kakuyog sa una pero kato nga time man gud sir ka sa kagabion wala man gud nakita ang protester nga ako to yang kuyog sa una ug mabagyapon karon. Giturn over na sa kapulisan ang patayng lawas sa biktima ngadto sa mga banay niini aron sab sa pagpahiluna sa biktima. Real na nawagan karon ang otoridad ngadto sa publiko hilabi na sa katong mga individual nga adunay impormasyon labot sa insidente. Nanawagan sab sila ngadto sa duha ka mga lalaki nga kauban sa biktima sa pag-check-in diya sa lodging house sa Valencia City nga mopatim-aw sa ilahang police station aron atubangon ang posibleng salaod nga ilahang gihimo. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Epektibo karong bulan na magsugod na ang bag-ong contribution rate sa Social Security System o SSS. Samtang ang PhilHealth nagpaabot pa sa bagong memorandum humanwa tuguti ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipatuman ang pagsakausab sa contribution sa ilang mga miyembro. Sarong tagdugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sa araw 1% higher sa current rate o 13% na ang contribution rate sa mga employed members sa SSS, sugod karong bulan. Ipatuman sugod karong Enero ang ikaduhang hugna sa increase sa SSS contribution. Kinisubay sa Republic Act No. 11199 o Social Security Act of 2018. Ang contribution rate na 13%, bahinon nga to sa 8.5% sa employer ug 4.5% sa empleyado. Ang atong last increase was April 2019. So, baling upat ni siya. Ang sunod na increase na another 1% is 2023. So, sunod na po 2025 para maabot na atong goal na 15% na gud atong contribution rate. Ang kwintada sa increase, pananglitan ng empleyadong miyembro dunay sweldo nga 10,000 pesos, 1,300 pesos na ang madidak nga SSS contribution. Ang atong pinakamubo na bayro nun sa SSS now is nana sa salary bracket na 3,000. Ang bayro nun ani kada bulan ma'am 390. Ang pinakataas na to is 25,000. So, ang monthly ni kani siya mo effect pa siya sa February, katapusan mo manay deadline nato, no? So, hangtod February mo na atong bayro no na para sa atong January contribution.
Sa pikas bahin, gitakda usab unta sa PhilHealth ang pagsaka sa contribution karong tuiga. Kini mandato usab sa Republic Act No. 11223 o Universal Healthcare Law. Ang premium rate musaka gikan 3% ngadto sa 3.5%. Section 10, nakabutang dito ang gradual adjustment of premium contributions from 2019 to 2025. So, pila unta, ma'am? So, for every year, ma'am, nakabutang sa dito sa itong balaod, no, na magsugod na 2.75 for 2019, and then for 2020, 3%. Okay. No, and for 2021, that's 3.5% na ang atong premium contribution. No? Apan gimando ni President Rodrigo Duterte nga dili una ipatuman ang pagsaka sa contribution rate sa PhilHealth, ilabi na nga dunay pandemya nga nasinati karong panahuna. Sara, sigon sa PhilHealth nga paabuton pa nila ang latest memorandum kabahin sa deferment sa PhilHealth contribution hike. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio. Satellite business permit renewal sites ibutang sa Samal Island aron malikayan ang pagdasok sa mga tao. Anyang report ni Jandy Esteban. Sa unang adlaw sa renewal sa business permit sa Samal Island adtong Lunes, pipila lang ang nagproseso sa Samal Gym sa Peña Plata. Duna say nagparehistro sa ilhang bagong negosyo sama ni Annalyn nga taga Kaputian kinsa na nagiya og sari-sari store. Kung sunod adlaw pa magdagsa magud ang mga tao, ma'am. Mas maining karon kay dili pa kaayo. Kay manguha pa man pud ang uban og mga requirements. Aron matuman ang social distancing, tag-usa ka metro ang distansya sa matag lingkuranan sa aplikante. Ginatagaan lang og number, priority number tanan. Unya ang dili na masulod dire sa hall, dito na sa bleacher. We will just observe unsay dagan ani kung daghan gyud maayo, ugma mag-limit up. Aron malikayan ang pagdasok sa mga tao ug dili na mobiyahe pa ang mga aplikante, magbutang og satellite renewal site sa Babak ug Kaputian sugod sunod semana. Base sa balaod, January 20 ang deadline sa application o renewal sa business permit. Pero depende daw gihapon kini sa dagan ug pwede pa kini nga lugwayan hangtod February. Ako anang gihangyo ang sanggunian panglungsod na we will give extension sa ato ang business registration siguro up to 1st or 2nd week of February. Basig makahatag pud mi og a discount sa ato ang mga affected na mga negosyante. Gilaumang kapinupat kalibo ka mga business owners ang muproseso sa ilahang business permit karong tuiga. Abli ang mga renewal sites gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Renewal sa business permit sa General Santos City gidagsa. Physical distancing wala na matuman. Ingon ani ang eksena sa gawa sa buhatan sa Business Permits and Licensing Division sa General Santos City. Nagtapok ang mga tao o wala na matuman ang physical distancing. Sayo pa lang sa buntag, nagtapok na ang mga magparinyo og business permit. Sa sigig hinulat ang uban, nag-antos sa kikainit o sa adlaw o sa paglinya. Reklamo sa midagsa, wala kuno'y klarong sistema ang gipatuman. Labi na priority lane unta alang sa mga senior citizen o PWD inguman buntis. Doon na usay naglalis tungod sa mga musingit sa linya. Hinoon, hapsay o organisado ang sistema sa sulod sa buhatan. Hindi naman tako, ano naman negosyo, hindi na mag-renew, di ba? Sige lang, okay lang. Dugay-dugay sir, kaya nagupad yung system sa ila pang gina-build karon. So, hopefully mga pinaka-oras karon, pala sa garmi, makausad na ang among application. Yung mga senior citizen at saka PWD, person with disability, at saka yung buntis, dapat may express lane sila, may sarili silang linya. Hindi kagaya niya, ate, halika dito ate. Ilang taong ka na, 64 years old. Hanggang ngayon, kanina pa siya, mga 9 o'clock. Ngayon, nakapila pa rin siya. Hindi siya fair. Dapat maging fair naman tayo. Humanatalang outbreak sa diarrhea sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental, midagsa karon ang hinabang alang sa mga naapektuhan. Ani ang report. December 31, 2020, dihang kapin 30 ka mga residente sa Barangay Butuan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental ang gidala sa Tomas La Chica District Hospital. Human gikalibanga tungod sa nakontamina nga tinubdan sa tubig mainom sa lugar. Hinuon sa karon, 21 na lang ang nagpabilin sa ospital. Agad din po tayo nagpadala ng medical team sa Ground Zero para ma-inspect ang area at mabigyan ng first aid yung mga may early symptoms ng diarrhea.
Ug dihang mikatag ang impormasyon kalabot sa hitabo sa social media, daghan usabag ng hatag og hinabang alang sa mga apektadong residente. Gani nagtinabangay ang nagkalailang ahensya aron manghatag og hinabang adto sa mga naapektuhan. Lakip ang Davao City kung asa gikarga sa truck ang mga donasyon nga gikan kang Congressman Paulo Duterte. Ilabihan ang pagpasalamat ni Just Mayor Jason John Joy sa maong hinabang alang sa mga ginsakpan, ilabi na sa mga naapektuhan sa outbreak sa diarrhea sa lugar. Sa FB post sa mayor, gihan ay niini ang proseso sa pag-release sa mga donasyon. Ibutang sab ang mga donasyon ilabi na mga pagkaon ug tambal sa municipal gym. Matud sa mayor nga mihimo na sila karon og plano alang sa pagpalambo sa water sources sa probinsya. Lakip dinhi ang mas istriktong guidelines sa mga itukod nga deep well water sources. Dugang programa alang sa limpyo nga tubig, mas kusog nga information dissemination campaign ug uban pa. Patuloy po na maghahanap ng mga paraan ang ating local government unit upang po mas maprotektahan ang kalusugan ng mamamayan sa Jose Abad Santos. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nalukat ang usa ka dakong punuan sa kahoy sa Magpet, Cotabato tungod sa kusog nga ulan. Ani ang report. Lunes sa hapon dihang giigo sa kusog nga ulan ug hangin ang Magpet, Cotabato, hinungdan nga nalukat kining punuan sa kahoy sa kilid sa Kidapawan Magpet, Cotabato Highway. Busa na nga tanggong ang pipila ka sakyanan tungod sa mga sanga nga mibabag sa highway. Hinungdaling miresponde ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ug nagpahigayon og clearing operations. Walay nasamdan sa insidente. Sumala sa pag-asa, nakaapekto karon sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Tungod niini, makasinati og thunderstorms inubanan sa kusog ng mga pag-ulan ang mga lugar sa Caraga Region, Northern Mindanao, Soc-Sargen ug Barm. Giabisuhan ang tanan nga magmabinantayon sa posibleng flash floods ug landslide resulta sa maong pagdaot sa panahon. Lauman sab nga muulan hangtod pa sa gabii. Epekto kini sa maong Intertropical Convergence Zone din panagtagbo sa duha ka direksyon sa hangin gikan sa minang silakang direksyon or sa Northern Hemisphere gikan sab sa habagatang silakang direksyon or sa Southern Hemisphere din adunay masin natin mga pagulan. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mibad sa Agusan del Sur Governor Santiago Barriga Cane Jr. nga arestuhon ang mga mulapas sa health protocols batok COVID-19 sa maong probinsya. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao. Pinaagi nining report. Ikaupat ang Agusan del Sur sa dunay pinakadaghan og COVID-19 cases sa nasud kagahapon nga naa sa 44. Ang probinsya sab ang mitala og labing daghan nga kaso sa COVID-19 sa Caraga Region. Busag ikadismaya kini ni Governor Santiago Barriga Cane Jr. kung asa giparehag niya ang iya gibati siyang FB post. Gikatingalan niini nga bisan sa paningkamot kuno sa kagamhanan nga masumpo ang COVID-19, misa kagihapon ang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Busag imanduan niini ang kapulisan nga dakpon ang mga mulapas sa health protocols batok COVID-19 sa probinsya. Anana sa 4,826 ang kinatibuk ang COVID-19 cases sa Caraga Region. 461 ang active cases, humanatala ang 4,148 recoveries ug 217 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 10-month-old baby girl nga taga-Buhangin ang nakarecover sa COVID-19. Samtang ikaduha ang Davao City sa dunay pinakadaghan og bagong kaso sa COVID-19 kagahapon nga anaa sa 70. Misa ka na sa 9,055 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,067 ang active cases, humanatala ang 7,570 recoveries ug 418 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 44 anyos nga lalaking taga Carmen nga opisyal sa barangay ang nagpositibo sa COVID-19. Nang hatag pa kini og relief goods sa ilang barangay niadtong padulong sa Kapaskuhan. Anana sa 2,880 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 253 active cases, human 2,481 ang nakarecover na ug 146 ang namatay. Sa Kidapawan City, 7 ka mga nurse ang nalakip sa mga bagong nagpositibo sa COVID-19. Silang tanan nagtrabaho sa pribadong ospital.
Ana-ana sila sa isolation facility sa Kidapawan Doctors Hospital Incorporated. Samtang nabalaka na ang Kidapawan City LGU nga posibleng magkulang na ang isolation facility sa syudad kung padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa lugar. Halos puno na kuno ang duha ka isolation facility, busa girekomenda sa IITF nga himuong isolation facility ang City Gym. Miabot na sa 111 ang total COVID-19 cases sa Kidapawan City. 37 ang active cases, human 68 ang nakarecover na ug 6 ang namatay. Sa Zamboanga City, gibutyag sa City Health Office nga miubos ang kaso sa COVID-19 sa syudad tungod sa sayo nga pag-detect, pag-test, pag-quarantine o pag-isolate sa mga suspect cases ug pag-trace sa mga close contact ug epektibong preventive measures. Doon na 3,685 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 109 ang active cases kay 3,406 ang naayo na ug 170 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kapino sa kalibo ka individual ang ipapauli sa otoridad dihang nangaligo sa Bantac River sa Magpet, Cotabato. Naka full battle gear nga mga pulis gikan sa Magpet Municipal Police Station ang mibadlong sa kapinlibo ka mga taong midayo sa Bantac River sa mga lungsod aron mosuri og mga ligo. Naalarma na ang kapulisan dihang sunod-sunod nga nangabot ang mga motorsiklo ug ubang sakyanan nga gikan pa sa mga lugar sa President Roxas, Pikit, Mlang ug Makilala. Gani bisan bata ginauban sa lugar. Gawas nga wala matuman ang social distancing, wala usab naka-face mask ang mga tao. Ginabantayan na karon sa otoridad ng lugar aron dili na masubli pa ang hitabo. Walay natala nga mga critical areas sa Davao City subay sa ulahing gipagula nga barangay classification sa mga aktibong kaso sa COVID-19. Ani ang dugang detalye sa report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa gipagulang barangay classification and risk assessment sa mga positibong kaso sa COVID-19 sa Davao City gikan Enero 3, walay giilang nga critical risk barangays. Apan duha ang giilang nga high risk barangays ug kini mao ang 6A ug 29C. Sanglit walay critical risk areas, busa wala usay high risk barangay base sa kaduol sa critical risk areas. Aduna usay tulo ka moderate risk areas ug kini mao ang 13B, Mandog ug San Isidro, Bunawan. 8 ka lugar ang moderate risk base sa kaduol sa high risk barangays ug kini mao ang 2A, 3A, 5A, 7A, 24C, 28C, 30C ug 32D. Samtang sa pagkakaron, adunay 169 ka barangay nga wala na mention ang gikonsidera nga low and minimal risk barangay sa syudad. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ang turismo ang naghatag og galabing dakong porsyento sa income sa Samal Island apan nahimong dakong hagit ang COVID-19 pandemic sa isla sa 2020, labi na sa industriya sa turismo. Ato kining balikan sa year-end report ni Jandy Esteban. Human gikumpirma sa Department of Health ang unang kaso sa COVID-19 sa nasod. Gibawal gilayon sa local government unit sa Samal Island ang pagsulod sa isla sa mga turista gikan China ug ubang nasod nga dunay kumpirmadong kaso sa maong sakit. Sa maong bulan usab, gisuspende ang group tours sa mga foreign tourist. Ang Samal ang unang LGU sa nasod nga nagsirado sa ilahang turismo sa mga langyaw nga turista isip proactive measure batok COVID-19. Gisundan kini sa pagsuspende sa tanang island hopping, diin naapektuhan ang panginabuhian sa crew ug operators. Nagpanic buying usab ang pipila ka mga residente ug negosyante sa Cabalaka nga mag-lockdown. Bulan sa Marso, dihang nabati sa mga nanag-iya og resorts ug ubang tourism establishment sa isla ang epekto sa pandemya. Daghan ang nag-cancel sa mga bookings nga miresulta sa pagkalugi nga misangpot sa pagtinanggalay og trabahante. Dako ang ginaog sa tourist arrivals sa kahadlok nga mataptan sa virus. Miresulta kini sa pagbagsak sa revenue sa isla. Apan kinahanglan kini isakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan, bisan pa man nga ang turismo ang naghatag og labing dakong income sa isla. March 12, gi-require na sa LGU ang tanang musulod sa isla nga dunay sintomas sa COVID-19 nga mag-mandatory quarantine. Ipadala yun namo sa medical facility. Disod bampod na pabaliko nimo. Pati itong mga taga-Samal na gikan sa gawas, abroad or from Manila, NCR,
So we will compel you for a 14-day self-quarantine. April, dihang gipailaw mang nasod sa lockdown. Ang Samal LGU, 24/7 ang pagbantay sa borders aron masigurong walay makalusot nga carrier sa virus. Apan luyo sa hugot nga pagbantay, nakalusot gihapon ang virus sa isla ug March 15 dihang natala ang unang COVID-19 case. Sa maong adlaw usab namatay ang pasyente. Mas gistriktuhan ang mga requirements sa tanang musulod sa Samal nga mopailawon sa rapid testing, labi na ang mga locally stranded individuals. June 1, dihang gipailawom sa Modified General Community Quarantine ang isla, mas luag nga quarantine classification. Plano usab nga bulan sa Hulyo, ablihan ang turismo sa isla apan tungod sa padayong pagsaka sa COVID cases sa kasikbit nga mga syudad, wala na kini gidayon o gisibog sa August 1. Ang mga turista gi-require nga makasecure og QR code. Dinhi, hinay-hinay nang nakabawi ang mga resort owners ug ubang tourism establishment. Apan dihang nibalik og ubos ang tourist arrival tungod sa mas gipahugtang pulisa nga gipatuman sa Davao City, lakip ang pagbawal sa mga non-essential travel tungod sa surge sa COVID cases. Apektado na usab ang Samal. Bisan na problema pa ang LGU sa COVID-19, laing problema ang midugang. Bulan sa Nobyembre dihang nakalusot ang African Swine Fever sa Talikod Island. Diin gatusan ka mga baboy ang gipangpatay aron mapugnan ang pagkatag sa virus. Doble pasakit sab kini ngadto sa mga hog raisers, kinsa labihang naapektuhan. Bulan sa Disyembre, gikabalakan ang pagdagsa sa mga turista sa Samal Island kinsa buot magsaulog sa Pasko ug New Year nga maupay mahimong hinungdan nga musaka ang COVID cases sa isla. Busa gipasirad ani Mayor Uy ang turismo sugod niadtong December 18. Daghan man ang nawala last year, so kayod kalabaw tayo ngayon para of course survive. We need to survive also 2021. Nasukod sa 2020 ang kaligon sa mga Samalenyo. Apan luyo sa tanang mga hagit, mibarog gihapon kita. Sa tuig 2021, dala nato ang paglaom nga unta, mabalik na sa normal ang tanan ug makarecover na kita sa kalisod nga nasinati. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa GMA Regional TV, One Mindanao Year-End Report. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo ka mga suspect nga gituang responsable sa pagamatay sa usa ka flight attendant nga nakitang patay sa usa ka hotel ang nadakpa na. Kabanay sa biktima, dili pa madawat ang hitabo. Ani report ni Argil Relator. Enero 1 sa udto, nakitang wala na'y kinabuhi sulod sa bathtub sa kwarto sa usa ka hotel sa Makati City ang 23 anyos nga flight attendant nga si Christine Desera. Gidala pa kini sa ospital, apan gideklara na kining patay na. Sa initial findings, ruptured aortic aneurysm o pagbuto sa ugat ang gikamatay sa biktima. Apan nagduda ang kapulisan nga adunay foul play gumikan sa mga samad sa lawas sa biktima. Secondary yan to whatever activities that I have done. Meron siyang mga pasa, meron siyang mga contusions sa both both knees, no? And then meron siyang abrasions, parang hiwa ka ba ng matulis na could be a ballpen na parang may hiwa. Pero hindi siya hiwa. Abrasion parang ginasgas na pag ganun. Yeah. Pero isa lang yun na mahaba. Merong definitely sexual contact. Taga-Barangay San Isidro, General Santos City, ang pamilya sa biktima. Matod sa inahan niini nga si Sharon Desera, nga nananghid pa kaniya ang anak nga mag-check-in sa usa ka hotel aron dito sugaton ang bag-ong tuig. Gani, nag-video call pa sila sa biktima ug pamilya
Pasado alas 12 sa tungang gabi ni adtong bag-ong tuig. Sino kasama mo na? Syempre, yung mga friends ko rin na flight attendant. Oo. Sabi ko sino. So, yun, pinakita niya sa akin yung mga flight attendant. So, in short, since I really trust my daughter, so asi ko, basta enjoy ka ha, enjoy lang na. So, ganoon. So, wala akong any presumption na something will happen to my daughter. Because, syempre, ang kasama niya rin flight attendant. 12 ka oras ang milabay, nakurat na lamang kini, diyang nasayran, nga patay na ang anak. 11 ka tao ang kauban sa biktima sa hotel, diyang naitabo ang krimen. Nailhan na kini sa kapulisan o gikasuhan na og rape with homicide. Tulo na sa mga suspect ang nadakpan. Bakit ano ba nangyari sa anak ko niya, namatay na? So nung nagsabi siya na namatay na, sabi ko, nag-uusap pa kami kanina 12:35 in the morning. In short, hindi ko alam kung anong gawin ko because physically I'm not with my daughter. Sa 11 ka mga suspect, usa ang gitudlo sa kapulisan nga prime suspect. Meron supposedly nagsasabi na parang merong nilagay sa drinks ni Christina. Pero hindi natin ma-ascertain pa kasi sinabi lang Yun ang last word. May binitawang salita si Christina na tinanong nitong kaibigan niya. Parang sabi niya, parang may nilagay si name and then doon sa drinks ko kasi nag-iba yung pakiramdam ko. Ang gusto lang naman sana ni Christine is magsaya nung year-end party na yun. Kung ano mang kababuyang ginawa niya sa anak ko, hindi deserve ni Christine yun. Hindi deserve ng anak ko. Huwag niyo gawing baboy anak ko, tao ang anak ko. Hindi makasilata si Christine, pinatay niyo pa. Binaboy nila anak ko. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sobra 85.6 milyon katao na ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 478,000 na ang nataptan og samong ihap, lapas 38,000 mga taga Mindanao. Misaka na sa sobra 85,689,000 katao ang adunay COVID-19 sa tibok kalibutan. Kapin 48,164,000 na ang nakarecover og sobra 1,853,000 ang namatay. Samtang 937 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 479,693 na ang kinatibuk ang ihap niini, 21,997 ang active cases, diyang natala ang 448,375 recoveries ug 9,321 ang namatay. Ug 38,177 na ang naigo sa COVID-19 sa Mindanao. 3,235 ang active cases, human 33,469 ang naayo na ug 1,473 ang namatay. Sa pagbalik sa voters registration, gipaniguro sa COMELEC sa Zamboanga City nga masunod ang health protocols batok COVID-19. Gisiguro sa COMELEC sa Zamboanga City sa mga morehistro nga naka-face mask, face shield ug dunay quarantine pass. Gipailalom sab sa thermal scan ug gisanitize ang kamot sa tanang muslod sa buhatan. Doon na say gipaygayong online registration ang COMELEC pinaagi sa i-rehistro program nila kung asa dunay form nga pilapan ang nga i-print ug magpa-schedule na lang kung kano sa moadto sa COMELEC. Suspindido una ang pag-adto sa COMELEC sa mga barangay, sa malls, eskwelahan alang sa voters registration tungod sa pandemya. Abli ang COMELEC sa Zamboanga City Office Lunes hangtod Huwebes lang para sa voters registration kay i-disinfect ang buhatan matag Biyernes. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato ang ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.